Guys, tanawan ninyo guys, nanay gamayng cherry blossoms ning bloom ay. Hapit mi diri guys, 7-Eleven, kay mo palit mi og baon. Kay gusto mag-picnic sa Kyo guys, diri na laman mi mo palit og pagkaon. Namili si Ja guys, isang pagkaon. Ani mga drinks diri guys, na nasa napili ay. Silang duha ni Papa ay. Namili si Ja og binto guys. Kasi ito mama? Sunod guys, kaihapit sa ninamong carton og labay dira ay. Guys, na sila vending machine diri ay karni, gyoza og drinks. Hapit mi diri guys ba mong gihumol among til ani sa init nga tubig kaso di kadto init ang tubig guys pero madara man noon pampawa man guni sa sakit sa til guys. Padung miina guys. Pagsod na mo ani guys kay na daw nag-check sa ligid kung winter tire ba among gigamit. Nag-highway mi guys kay para makapaspas mi sa speed ba. Nandiyan ka na may limit ang speed sa highway karon kay na daw ni Hono nga sakdanan dito sunahan ba. Mo na mo balik mi sa local road kay sayang ang bayad sa highway ba jadi makapadagan og paspas. Kay mo maning nag-highway mi guys kay para save sa oras ba kay kung mag-highway man god makapaspas og padagan sa way mga signal light, way traffic light. Pero kung mag-local road mi, naay mga traffic light na og mig balik sa local road guys. Ang kalahian dahil sa highway guys og sa local road kay ang local road diri sa Japan kay naay mga traffic lights. Kung highway kay way traffic lights so straight rang padagan ba nya maka-speed up. Pero kung local road kay magsige kunong-hunong kay naay traffic light sa ang limit sa speed kay naapod sa local road. Pero karon kay ang highway kay na may limit 50 ra daw ang pwede ipadagan nga speed. So ning balik mi sa local road kay para di sayang ang bayad kay naman daw kuno ni Hono nga sakdanan dito sa unahan mong di pwede magpadagan og kusog. Nanata og local road guys nanay mga traffic light di ba? Sa ang kalahian pud sa highway guys og local road diri sa Japan kay kung inani ay local road naman ni nay daghang mga bahay, nay manggibike, nay mga maglakaw. Pero kung highway ka, wa man dito sakdanan naman jud mo nang pwede magpadagan og kusog. Kung ganahan ka mag-save ka sa imong oras kay mag-highway ka pero medyo mahal-mahal lang ang bayad. Kung local road, haratin harawan akti di siya papa. Stamichi wa harawan akti di siya. Kung sa diri ka sa local road kay way bayad. Pero mo na kung wa ka nagdali, pwede ra ka diri. Pero kung nagdali ka to ka sa highway. Na ay another traffic light na pod. Pero kung ganahan ka mag-travel guys sa local road imo agian kay mo ni mga makita, na mga farm, na mga bay, kana ay kabukiran. Whereas kung adto ka sa highway kay wa man ay mga inaana ay di ka jud ka kita inaani mga kabukiran. Na ay traffic light na pud guys, kadaliha kay na ay mga signal guys basta local roads. Mo na limit sa speed guys 40 ay. Nag-snow guys ay, naguwan og snow na pud. Nanaghan ang snow guys ay. Hi guys! Sabot namin diri sa mong gipadulngan pero di mi sigurado kung mauba ni. Ay, minteryo guys ay. Tanawon sa namo ang map guys kung sakto ba niya mong giarian. Mo niya gianan diri guys ay. Nawa na daw mi. Tuna na cherry blossoms ay. Daghan og minteryo diri guys ay. Saag nami guys nak. Balihan na imong sanina nak. Balihan na imong sanina kaya rong makatuta sa itong atuan. Nanoy pool diri guys ay. Nindot ang pool diri oh. Pero may tao. Nagpalaban mi Google Map guys. Nami guys. Nakita na dyan na mamang pangita guys. Backward mi backward. Kamangita mi parking. Yung parking guys ay minteryo na pud ay. Parking diri guys ay. Naguwan guys ay. Gusto niya kiyo mag-picnic. Pinadapa mi pagkaon. Dauwan man day diri ay. Kani ay cherry blossoms na guys ay. Pero wa pa ng bloom. Bata ay nagdaog mat. Sino shiny si Jah. Lipay pagkado si Zal. Bahalag uwan. Basta kay maka-picnic. Ladyo gud mig naabtan para lang mag-picnic. Niabot mig ina. Isa ka oras ning biyahe guys gikan sa Matsumoto. Mao ni guys ay nindot ni diri kung ting cherry blossoms na kay nay daghang cherry blossoms. Kaso wa pa man ang bloom karon tugno kaadto pud diri. Jamra kawanon ba? Taligsik pero munong-hunong ra. Bata ay temple diri guys ay. Mo ni gusto ari ani akyo guys. Nay massage para still guys ay. Kaso basa lang. Gani kay nay roof diri guys. Pwede ra ta muka on diri sa may roof kay pwede ta mauwanan. Tugno siya guys. Wa may snow pero taligsik. Mo ni guys gusto ari ani akyo ay. Nindot ni diri og ting cherry blossoms o kadaghang cherry blossoms. Niabot ta jud taon mi diri sa Siginaw pangita. Napoy playground ay nailingkuranan dira guys oh. Nay playground diri guys, nalay lang mga bata. Naguwa na pud og snow guys.
Mo ni picnic kay nga nagdag pa yung cheese di kinayo. Cheese. Dali, kuko cheese. Aka. Ay. Selfie yarn. Mag-snow na jud guys ay. Alita diri ay kanay cherry blossoms. Ani guys ay cherry blossoms ay. Ay, na jud cherry blossoms ay. Pero gamay ra guys. Ay. Ooh. So des. Ari mi diri mga on guys kay na lamisan sa na rough ba. Muna itong pagkaon guys. Nami diri guys sa Siagyo na dito ay. Kaloy. Kaloy kagi. Akong kuko dito miyo. Ang gina na dyan lagi dito. Kaya naguwan man gudog snow. Walay rough. Diyan na diri na may atop diri ay. Ijara po taong gihipos ay. Makasabot naman ko na sa basta isuyahan guys. Inda madlock mo na dyan ni mama basta masuko si mama. No, don't get that one. Okay. Koko tabi yo. Tabi mo na ari yo. Ning do all pod si guys wa pero diri daw si magmat. Nailamisa pero sa mat daw si kay sayang ang isang pagbitbit sa mat ni na magamit. Let's eat. Sweet. Kampai. Susah mama. Malamig ka oh. Ning init-init na gamay guys. Cherry blossoms. Pero gamay pa kadto ang nang bloom. Ganahan man siya mag-slide guys. Kaso basa man ko na ay. Nagkuhan man ganina taligsik. Ay, nabasa ng medyas. Dira lang ka? Diha lang ka? Ha? Muli ka? Kayre? Ay, ining natay batang kulit guys. Muli nami guys. Kagitugnon ako. Kunin do tay. Ni ay mga cherry blossoms po ni guys. Na parking dirin sa naapoy. Kung andira ay minteryo. Kana guys, parking na diran sa minteryo po. Hala, kakusog sa snow. Papa! Kusog sa snow ay. Kusog oy. Kapagay siya. Sanawan yung granos sa snow ay. Murag asin nga dagkog-bugol ba? Oh, kusugay na ang snow. Asa na silang papa? Grabe kusuga sa snow guys ay. Dagko kadug-bugon ang snow ba? Kita mo ana ah. Murag abuno kadakon ang size. Inani kadagko ang butil sa snow guys oh. Dagko di ba? Unsa kusog si Jack. Oh, grabe di ba? Grabe ang snow guys, di ba? Nasa buhok ay kani ay snow na dagko kadug butol di ba? Sa kusog. Kani likado man gud ning di mi mo uli kay ladyo para bato amuan sa kung kusog ni ang snow sagdanan ra ba ni papa among gigamit. Si papa pa di ra pong gipagbigyan sa kiyo nga mobalik pa. Insa isa ka oras para ba mi mo biyahe pa dong sa mga ladyo pa. Munang dapat mo uli nami kay delikado. Wa man gud mi nakatan-aw guys sa with the forecast karon ning laag mi abi raming go snow ba mura mang nag-abuno og snow ang langit so mura tong laag diri guys charge to experience pero di pa man dyan delikado guys kay mo pa may pagsugod sa snow hindi ginagmay pa ba kung magsige ninja perting kusuga delikado padong nami uli guys dyan nag snow gihapon ay mura mas daguan guys snow si nga mura guwan ba nga dalira mailis pero nag highway mi guys kaya at least diri o may mga traffic light. Pero 50 na daw gihapon ang speed nga pwede gamiton tungod siguro ni sa snow ba na ay. Na snow guys ay mo nang 50 ra ang speed nga allowed masig sa highway guys kay delikado man na ang road ay. Delikado clear di ba may pagangit-ngit. Kana guys ay nakasuwata na kay mag-check daw og likid. Kana guys ay nakasuwat ay mag-check daw og likid kay mag-snowman. Morning highway guys, di ba may mga traffic light na maagian. Nag-snow na pud guys ay. Kani kay tunnel ni guys diri mi ni agi. Unsa pa dong nami gawas highway guys, diri mi magbayad ay makita dira kung pila imong bayad sa pag-agi sa highway guys, pero automatic deduct na sa card. So that's it guys. Thank you for watching.